Na daytoy nag-PM nako mga ka-idol magpatabang siya nato unsaon kuno pag-vlog. Okay, nagplano siya nga mag-vlog kuno kay basin paday kuno pohon makasuweldo siya. So mamasin lang siya mga ka-idol mao na nga magpatabang siya nato kay mapatudlo siya unsa kuning pamaagi sa pag-vlog. Okay, so mo-share lang ko diha ninyo mga ka-idol labi na sa mga nagplano diha og vlog 'no. So nakoy mga tips nga ihatag diha ninyo. Kini akong i-share diha ninyo base ra pod ni sa akong na-experience kung giunsa pod nako. So i-try lang ninyo diha mga ka-idol basin pa di ay makatabang ko diha ninyo. Okay, so una gyud mga ka-idol kung mag-vlog mo, dapat dili mo maulaw mga ka-idol mo atubang sa kamera sama ani. Atubang gyud sa kamera mga ka-idol tapos mo istorya ka. Walay ulaw-ulaw. Basta mag-vlog ta mga ka-idol musud ta diri sa vlogging wala gyud tay ulaw-ulaw dapat baga ta og nawong. O mao nay pinakaimportante dapat dili ta maulaw. Baga tag nawong diri kay pabagaay man ni sa nawong diri mga ka-idol. Kay kung mag-ulaw-ulaw ta diri mga ka-idol dili pud ta makakwarta dili dili ta makasweldo diri. Oh, mao nay pinakaimportante dili ta maulaw. Nya ug kung maulaw gyud ka mga ka-idol mo atubang sa kamera, puwede ra sad nga mag-video ka diha nya dili ka moistorya. Imo ra nang i-edit mga ka-idol diha sa CapCut. Dapat naa kay CapCut nga apps diha. Oh, mao nay pinaka the best nga editing apps karon ang CapCut. Nya diha ra ka moistorya, mag-voice over ra ka. Oh, imong i-voice over diha kung unsay imong gibuhat diha ay ha pa nimo i-upload. So ana ra siya mga ka-idol, no? So and then ikaduha, dapat kugihan ka mag-upload og video kada adlaw. Oh, kay diri sa vlogging mga ka-idol kapoy gyud tinuora po ning mag-vlog. Pero saon man dapat kugihan gyud ta diri o mag-upload. Nya ayaw panguha og mga video sa laing mga content creator. O ayaw panguha kay bawal na siya. Dapat imuhang kaugalingon nga video imong i-upload diha sa imuhang account. Kay kung mangawat ka og video mo ka-idol ma-detect po na ni Meta. So bawal po na siya no. Dapat imong yung kaugalingon nga i-upload. No, dapat pod nga kanang kugihan gyud ka, consistent ka mag-upload kada adlaw. Mag-upload ka buntag, udto, hapon o gabii. So kada adlaw gyud na ayaw gyud og absent kada adlaw para mapansin gyud ka ni algorithm. Okay, kung daghan ang imong i-upload sa usa ka adlaw mga ka-idol, dakong posibilidad nga mapansin ka ni algorithm. Kay kining magsugod pa ta sa vlog mga ka-idol, mapapansin gyud ta ni algorithm. Ikatulo, dapat sad nga mag-engage ka. Oh, kutob sa moagi diha sa imong wall nga mga content creator moagi diha no mga video. So dapat mag-engage ka diha. Imong tan-awon ang mga video nila, tiwason nimo og tan-aw. Tapos kung mahuman nimo og tan-aw ang video, ayha pa ka mo comment, mo like or mo share. Dapat ang imong i-comment dapat related or relevant sa video nga imong gitan-aw. Dili kay mo largo ra ka diha og comment nga count me in, let's go. Ana so bawal na siya. Dili na siya pwede. Dapat ang i-comment nimo kanang haom sa video nga imong gitan-aw. Oh, mo nay proper engagement. And then kanang imuhang gipang-post nga mga video or pictures aduna may mag-comment ana na may mag-engage. So dapat imo sad nang replyan sila. Kay usa man na siya ka pamaagi pod sa engagement, proper engagement sad na siya. Oh, importante kayo ang proper engagement mga ka-idol kay para mapansin ka ni algorithm. So mao na akong ika-share diha mga ka-idol no og dugang pa diri sa vlogging mga ka-idol dili gyud ta magdali. Ayaw pagdali nga makasweldo ka dayon. Kay diri wala gyud makasweldo dayon kinahanglan nga mag-antos pa gyud ta diri taman pila ka bulan o pila ka tuig. O ayha pa ta makasweldo. Dapat unahon nimo ka-idol ang pag-upload gyud og video kada adlaw. Maabot ang bulan mga ka-idol ma-monetize ka. O once nga ma-monetize ka, so mag-income na ka diha. So ayha na ka diha makasweldo na og sugod. Basta kogi lang gyud og antos lang gyud kanunay. Basta mosulod ta diri sa vlogging. Kay dili gyud sayon ang pag-vlog mga ka-idol pinakalisod labad kayo sa atong ulo. Grabe kay stressful. Ana gyud kay maglabad gyud atong ulo mga ka-idol unsa na puy atong i-upload ini kaugma sunod adlaw. So grabe gyud siya kalabad. So laban lang gyud